Juan Kapitulo 5. Human niini, miadto si Jesus sa Jerusalem, alang sa usa ka kasaulugan sa mga Hudiyo. Dito sa Jerusalem, duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag og Betsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 kapasilunganan. Diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. Ug didto'y tawo nga nasakit sulod sa 38 ka tuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto, ug nasayran ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa, gipangutanan niya ang tawo, Gusto ka bang mamaayo? ang masakiton mitubag. Sir, walay makasakwat ka nako ngadto sa linaw kung ang tubig makutaw na. Ug samtang malimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga makauna ka nako dito. Si Jesus miingon kaniya, Tindog. Dada ang imong higdaan ug lakaw. og diha-diha, naayo siya ug gidala niya ang iyang gihigdaan ug milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay. Busa, giingnan sa mga Hudiyo ang tawo nga naayo. Adlawng igpapahulay karon og supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, Giingnan ako sa tao nga nag-ayo ka nako. Dada ang imong gihigdaan ug lakaw. sila nangutana kaniya. Kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan ug sa paglakaw? Apan ang tawo nga naayo, wala makaila kung kinsa siya, kay mipahawa man si Jesus tungod sa pundok sa mga tawo nga diha ni adtong dapita. Human kini mahitabo, hitagbuan ni Jesus ang tawo didto sa templo, og miingon si Jesus kaniya, Tanawa. Naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Unya milakaw ang tawo, og misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo, nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini, misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Jesus, kay giayo man niya ang tawo sa adlawng igpapahulay. Busa si Jesus mitubag kanila, Ang akong amahan nagbuhat hangtod karon. Busa ako nagbuhat usab. Tungod niini, misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan. Og sa ingon niini, gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Busa miingon si Jesus kanila, Sultihan ko kamo. Ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon. Nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak. Kaya ang amahan nahigugma sa anak ug iyang gipakita ngadto sa anak ang tanan nga iyang gibuhat. Ug ipakita pagayod kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulungan kay niini. Ug mahibulong kamong tanan. Kay sama nga banhaon sa amahan ang mga patay ug hatagag kinabuhi, banhaon usab sa anak ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhaon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga katungod sa paghukom. Aron ang tanan magpasidungog sa anak, sama nga sila nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak, dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Sultihan ko kamo. Ang mamati sa kong gisulti og mutuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhing dayon. Siya dili silutan kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi.
Sultihan ko kamo, hapit na moabot ang panahon, ug gani miabot na. Nga ang mga patay, makabati sa tingog sa anak sa Dios, ug mabuhi ang mamati niini. Sama, nga ang amahan mao ang tinubdan sa kinabuhi. Gitugot usab niya nga ang iyang anak mahimong tinubdan sa kinabuhi. Ug iyang gihatagan ang anak sa katungod sa paghukom, kay siya mauman ang anak sa tao. Ayaw kamo kahibulong, kay moabot ang panahon, nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog, ug manggula sa ilang lubong. Kadtong maayog binuhatan, mabanhaw ug mabuhi sa dayon. Ug kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Dili ako makahimo ug bisan unsa sumala sa kong gustong buhaton. Maghukom ako sumala sa isulti sa amahan kanako. Busa ang akong hukom, matarong, kay wala man ako magtinguha pagbuhat sa akong kabubuton, kundili sa kabubuton sa nagpadala kanako. Kung magsaksi ako mahitungod rapod sa akong kaugalingon, kini walay kapuslanan. Apan may lain nga nagsaksi mahitungod kanako, ug nasayod ako, nga tinuod ang iyang gisulti bahin kanako. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinuon, wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag ug gikalipay ninyo ang pagpahimulos sa makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ug ang amahan nga nagpadala kanako, siya mismo nagsaksi usab mahitungod kanako. Wala kamo makadungog sa iyang tingog, ug wala ninyo makita ang iyang naong. Busa, ang iyang mga pulong wala magpabilin diha kaninyo, kay wala man kamo mutuo sa iyang sinugo. Nagtuon kamo sa kasulatan, kay nagtuo man kamo, nga diha ni ana makaangkon kamo sa kinabuhing dayon. Ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. Apan kamo, dili buot mo ari kanako, aron unta makabaton kamo kinabuhi. Wala ako magkinahanglan nga daygon sa mga tao. Apan ako nasayod nga wala diha kaninyo ang gugma sa Dios. Mianhi ako sa ngalan sa kong amahan, apan wala ako ninyo dawata. Apan kung may muanhi sa iya lamang kaugalingong ngalan, dawaton hinuon ninyo. Gusto kamo nga daygon sa inyong isig katao. Apan wala kamo maninguha nga daygon sa bugtong Dios. Busa unsaon man ninyo pagtuo kanako. Apan ayaw ninyo huna-hunaa nga isumbong ko kamo sa akong amahan. Si Moises nga mao'y inyong gilauman nga mutabang kaninyo, mao hinuoy magsumbong kaninyo. Kung tinuod pang nagtuo kamo kang Moises, mutuo usab unta kamo kanako. Kay nagsulat man siya mahitungod kanako, apan kay wala man kamo mutuo sa iyang gisulat. Unsaon man ninyo pagtuo sa kong gisulti?